Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Mayang buntag kapaglaom, no? It's August 5, no? 2024. Praise God sa lain nga opportunity nga atong nadawat nga makahimo kita sa himo sa programa Pamalandong sa Kabuntagon. No, kini si kapaglaom GC ang makiguban kanimo nga paglaom sulod sa pipila ka mga minuto. Dako atong pasalamat again sa tanga buhi nga Dios sa iyan usab nga gilugwayan ang atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, midangat ka ni pabugnaw kayo nga sayo sa kabuntagon. Salamat sa mga panalangin, mayuman sa mga pagsuway, labi na sa mga answered prayers, di ba? Okay, sa pagsuway as well, ato sa pasalamatan ang Diyos kay dili mi siya muhatag pagsuway nga dili na to kaya. Though there are times nga it seems nga murag di na gid makaya, pero ang Ginoo mo hatag na nimo og mga pamaagi. All you have to do is to pray and salig ngadto kaniya, di ba? Okay, atong panimbaya diha atong kapikas kinabuhi kapaglaom Michelle, may man AG, Stalisay, kao man kapaglaom Michelle with mother, no? Ngadto usab sa kong igsuon, nga nasa Malay-Balay Bukidnon, kauban sa tibok na pamilya, no? Kuya Kikin, Kuya Biboy nga nasa Cebu City, yes, Mama Tita Gra, ngadto usab sa kong mama, ngadto usab sa kong Manoy Dudong Wilson, no? May buntag usab sa mga kapaglaom nini mga taknaa ngadto sa itong mga kaigsuunan, mga kasalinganan as well diha sa Sangit, Toledo City. Atong uluhan karon kapaglaom mo ang paggamit sa atong mga talento alang sa Dios. Okay, no? So giawha gid ay mga nay talento. Not just talent, no? But bisan pa ang mga resources as well. Okay? Ato mga teksto makita sa Matthew 5:14 ngadto sa 15 dinhi nagingon, kay mahisama kini unya sa usa ka tawo nga sa dali na niyag langyaw ngadto sa laing yuta, mitawag sa iyang mga ulipon ug kanila gipiyal niya ang iyang katigayunan. Ang usa gihatagan niya 5 ka talanton, ang usa 2 ka talanton, sa matag usa sumala sa iyang katakos og milakaw siya. Anyway, ato kumpletuhon yun, no? Okay, no? So before ta mong padayon ato sa unahan ato sa hangyon, ang balang espiritu nga makig-uban ka nato, mag-ampo ta kapaglaom. Salamat o Diyos sa imong dakong gugma nga imong gipakita sa matag usa kanamo pinaagi sa paglugway sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi, midangat kami nining mga taknaa Ginoo. Hinaot ba imong hikapon ang matag usa ka salabutan mayong mga kasing-kasing kining imong mga pulong unya nga among pagtun-an nga among mapatalinghugan magahimo ganiga dugang kasibot sa duso sa imong pulong sa pagpahimangno sa tibok katawhan mahitungod sa imong dakong gugma. Naot pa nga sa kanila ikaw magagiya ka na mo mga tabang nga mutubo mo mga talento mayong mga prosperidad, mga property na magitugyan da kanimo ng Diyos o hinlui ang mga kasing-kasing kuha ang mga maot aron sa ingon Ginoo makahimo kami sa pag
tabang makahimo kami sa hatag o mga mensahe ngadto sa mga katawan namo kining gisalig diha kanimong tanan. Ilaw mo na madawa to Diyos mayaman ang kapasayloan sa mga tagsa-tagsa kasahipanan sa ngalan ng gahom na gining Isus kami nagahampo. Amen. Og sa dili pa nato sugdan sa pagbasa kapag lam atot kining paminawan kining usa ka malaumag kay ngalaw ito. Gibagtas niya ang desierto, nagkadugo ang tiil ug nangasama, nagtulo ang dugo sa iyang ulo, nangapangos ang likod sa gatos. Gimahal ikaw niya, maoy hinungdaning tanan, bisan pa ang mga pagsakit iyang giantos. Iya ikaw nga gitubos, iyang gipasan ng imong krus, aron ikaw mubati kaniya. Giantos niya ang tanan, mga kasinatian niya iyang natagamtan, kagutmanan kauhaw upang tuaw, sa ibabaw sa krus kini iyang giantos. Gimahal ikaw niya, maoy hinungdaning tanan, bisan pa ang mga pagsakit iyang giantos. Iya ikaw nga gitubos, iyang gipasan ng imong krus, aron ikaw mahinumdum kaniya. Gibiyaan na ang trono, kini tungod og alang kanimo, maoy hinungdan nga ikaw gitubos. We're back kapag lam sa itong programa Pamalandong sa Kabuntagon ng Kinigyapon si Kapag Laom GC, no? Happy watching and listening to Kapag Laom Divin Lahinyo. Okay, good morning kanimo Kapag Laom Divin ug sa tibok namong pamilya. Happy watching and listening also to Kapag Laom Jennifer Encarnacion. Good morning sab kanimo Kapag Laom. Mayaman ngadto ka kang kapaglaom Carmelita Acabo. Oh, good morning kapaglaom GC. What's your from Bulado? Uy, gihulngan gyapon, no? Okay, may buntag kaninyo diha. Tanan diha sa gihulman, no? God bless at kanimo kapaglaom Carmelita ug tibok nimo nga pamilya. Okay, no? So atong sugdan sa pagbasa kapaglaom. Ang mga talenton, no? Adunay personal o paggamit alang sa tagsa-tagsa ngadto sa matag laki, babae ug bata nga nagbaton og mga gahom sa pangatarungan, no? Sa diha nga ang nagbaton og mga gahom sa pangatarungan
Sa diha nga ang agalon sa balay nagtawag sa iyang mga sulugoon, siya naghatag sa matag tawo sa iyang buluhaton. Ang tibok pamilya sa Dios giapil sa responsibilidad sa paggamit sa mga butang sa Dios alang sa Ginoo. Ang matag usa gikan sa labing ubos ug walay klaro ngadto sa labing dako. Buot pasabot ang tibuok o ang tanan jud. Ngadto sa labing dako ug labing halangdon, no? Doon na kay influensya nasa banay nimo. Mao man sa mong dapit. Mo'y usa ka moral nga ahinti nga gitugahan og mga abilidad diin siya may tulubagon ngadto sa Dios. So, klaro kay kapag laom ha. Ang espirituhanon utok nun. Sabang utok ba? Ug lawas nun nga abilidad, ang influensya, istasyon, mga kabtangan. No? Klaro ka na ha? Mga pagbati, mga simpatiya, ang tanan mo'y bililhong mga talento nga gamiton sa kausa sa agalon alang sa kaluwasan sa mga kalag kang kinsa gipakamatyan ni Kristo. Okay, so klaro kayo kapag laom. Ang talento na to rin gi-mention, not just ka ng kamao kamukanta, kamao kamuwali, but even ang imuhang mga kinaiya na naani mo karon, no? So imo ka nang gamiton, no? Maingo man imo kabtangan, no? Klaro jud kayo, no? So ato ang gamiton alang sa paghimaya sa ngalan sa Dios, no? Jutay ra ang nagtamod niini nga mga panalangin, no? Bitaw, meron yun. Pila ra ang nagtinguha nga mapauswag ang ilang talento o madugangan ang ilang kapuslanan sa kalibutan. Ha? So, ang pag-exist na to sa kalibutan kapag laom, dili tayo ingon magpakadato. Okay? So, doon na tayo kapuslanan, no? Bitaw na ang atong kinabuhi. Doon ay ingon na atong kinabuhi. Usa kini ka mensahe. No, himuon na to niya. Adunay kapuslanan. Okay. Ang agalon naghatag sa matag tawo sa iyang buhat. Gihatagan niya ang matag tawo sumala sa iyang abilidad, no? Kung unsa may naa nimo karon kana tungod kay mao nay angay para nimo. Og ang iyang pagsalig nahiuyon sa iyang kapasidad. Pasagdi ang negosyante sa pagbuhat sa iyang negosyo sa paagi nga makahimaya sa iyang agalon, no, di ba? Klaro kayo. Tungod sa iyang pagkamatinud-anon, ipadala kaniya ang iyang relihiyon ngadto sa tanang nahimo o ipadayag ngadto sa mga tao ang espiritu ni Kristo. Himua nga ang mekaniko mahimo nga usa ka makugihon og matinud-anon nga representante kaniya nga naghago diha sa ubos nga mga kahimtang sa kinabuhi sa mga syudad sa Hudiya. Kadtong mapalanginan sa labaw nga mga talento kinahanglan nga dili mo paubos sa bili sa mga serbisyo ni adto mga jutay ug gasa kay sa ilang kaugalingon, no? Naamang gyud tay kana mo na mga less o gasa, no? So again, pero mun sa may kapuslanan ng dako ka gasa niya, di mo gamiton, no, di ba? Okay, itong padayunon, ang pinakagamay nga pagsalig mo'y usa ka pagsalig gikan sa Dios. Uban sa panalangin sa Dios, ang usa ka talento pinaagi sa makugihon nga paggamit, no? Klaro kaya? Madubli og ang duha nga gigamit sa pag-alagad ni Kristo madungangan pagyud og mahimo nga ngadto sa upat ug sa ingon ang pinakaubos nga instrumento mahimo nga mutubo sa gahom og kapuslanan, no? Ang tinuod nga katuyuan ang pagdumili sa kaugalingon nga mga paningkamot ang tanang makita nga nagustuhan o gidawat sa Dios sa langit. Mao mo usa sa mga problema mangod kinato ang kaugalingon ba, no? I myself,
ato argid no pos diha argid ta na hagbong ato ang kauglingan na pirmi atong atong gihunahuna. Gamita ang imong gasa sa kaaghop sa pagpaubos diha sa nagasalig nga pagtuo og paghulat hangtod sa adlaw sa panudya og ikaw walay hinungdan sa kasubo o kaulawan. No, okay. Daghang salamat sa mga pulong no. Og ninitak na kapag lao musa sa mga nindot nga mga pahinumdom kanato nga sayo nga kabuntagon no. Ang talento mayo man ang mga resources unsa may naa nato. Okay, di ba? So kung imo ni busahon ang tibok ka kapitulo kapag lao no, makita sa Matthew 25. Gahisgot ni si Jesus Cristo diri og duha ka parabol no. Ang una, duha gini ka parabol gid diri no. Which is in sa una gini mong pagbasa na siya gisulti diha nga kanang sana it is like, you know, mahisusama. But he is referring to heaven, no? Gingharian sa langit, no? So maingon niya sama niya na ang sitwasyon. So naghatag siya duha ka parabulo, no? Which is ang una atong napulo ka mga virgin, no? May limang mga buutan. Doon na po yung lima gitawag dag buang-buang no. Buang-buang kay saman nga wala man nag-andam no sa panahon niya sa paghuwat nga kay nadugay man ang pamanhunon nakatulog silang tanan no. But the good thing sa lima kay naa sa gidala nga reserba nila lana mao nga pagmata nila pag-abot na gyud wala na panahon tong lima no. But diya ta na focus sa usa ka kanang negosyante no nga nilangyaw ni adto siya laing nga dapit before siya ni adto yang gitawag ang tulo ka servants niya. Then naghatag siya sa tulo mga kanang katigayunan or talanton or something kanang kwarta nga yang gusto niya nga while na layo siya inyo kining gamiton aron kini mutubo no. So dunay gitagaag upat, dunay sa gitagaag duha, ug dunay sa gitagaag og usa no. As we all know, ang duha kini gitagaag upat ug duha ilang gigamit dayon diha. Pero king usa pod nga perti po pagka amot unsay naa sa ingon na iyang ning gilubong kapag laom. Now kining gilubong kapag laom no itong mga talento no? It's referring to mga talent o mayong man sa mga katigayunan nga naa na to karon no. So kini ang gilubong wala gid ni na gamit of course kay gilubong man no. So sa pagbalik sa iyang agalon amo nagipaninglan sila no. So ang upat nga dunay ni ginan siya upat o lima gitagaan po siya sa angay para niya mayong man sa duha. O niya katong gilubong nga wa gid mo tubo ang iyang talento mayong man ang iyang mga kabtangan no kay iyarang giangkon iyarang gi kuptan og maayo gikuhaan hinuon siya. Usa ka dako kayo ka kinibang pagpahimangno sa matag usa ka nato no. Ang kaning atong talento nga gitugyan sa Ginoo sa matag usa ka nato kay I believe kapag laom wala man jud tawo nga walay talento. Sama sa itong nabasa, if di ka mo kanta, which is mo usually na itong mga usahay, mahimong alibay, o dili ka mo mawali, no? wala kay courage ba? Ang imong kinaiya kapag laom, may mong kaaghop, may mong kabuutan, no? Doon na jud tao nga buutan, doon na po'y kanang maayo kay mo pahiyom no sa nag-canvas ko na hinumdum ko dunay usa ka canvasser in which nga maayo gid siya mapahiyom. Well in fact nitubo gid siya maayo kapag laom no. So nahimo siyang nahimo po ning dako kayo nga pagtulunan ug nakahatag po ning dako nga encouragement sa matag usa ngadto sa mga tawo nga makaingon ba pastilan
dili man tinuod siya ingon nga maayo kayo gitsura, pero ang iyang pahiyom nindot kayo, no? So maingon niya na kapag laom, no, ang matag usa nato dunay kada isa mo tong nabasa ang tagsa-tagsa gyud, no? Ang problema magud nato gud kapag laom kay maingon nata nga wala man ko intay talento ano, sila lang ana. Mao na, no? So kana bang dako jud na problema nag-abot sa kanang agalo nato, no? Kay ikaw gi paningla na kapag laom saon ani mo pagpandubag ana, no? So unsa may naa nato karon nato kining gamiton sa paghimaya sa ngalan sa Ginoo, no? Kay gitugyan man nimo sa atong nabasa ko, no? Klaro kayo nga imo nang gitugyan na sa Dios diha nimo base sa imong kapasidad, no? Ana kay kay gamay, so nakita mo gud sa Ginoo nga angayan ka ana. Labaw na itong dunay mga dagkong katigayunan, mga kabtangan, dunay mga dagkong mga maayo mga talento, no? Ato nang gamiton kapag laom dili kay ato nang taguan noon, no? So naot pa nga niining sayo nga kabuntagon, no? Atong mapamalandungan sa tagsa kagulingon nga atong mga talento, ang atong mga kabtangan, ang atong mga maayo nga kinaiya nga atong naangkon, aton ang gamiton sa pagduso sa pulong, no? Sa pagkabig mga kalag nga diin na mauna usa sa mga tuyo ug tumong nganong naata sa kalibutan, nganong naa ka sa panig sa Dios, no? Kana kayo napakapanig sa yawa aya na lang, no? Kay di na kinahanglan, no? So dili ka gusto o dili ka buot nga mabaw kag panubag niya sa panahon sa pagbalik sa Ginoo kapag laom karon pa lang daan, no? Karon dayon gamita ka na imong talento, gamita ka na imong pagkamaayo nga kinaiya, gamita ka na labaw sa na imong kabtangan kay di gid na madala sa langit, no? So gamita na karon pa lang daan, gamita na aron sa paghimaya sa atong ngalan sa atong buhi nga Dios. So kinis kapag laom Jesus nagaingon, for wisdom is better than jewels, no? So makita ka na sa Proverbs 8 verse 11. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Visayan Conference President kapag laom Pastor Charles Nugra, Communication Director kapag laom Pastor Lillard Arangues, our station manager kapag laom Pastor Efren Ortiga, and of course natong production manager kapag laom Pastor Dwayne Murphy Claves, o sa tanan nga mga media missionary sa inyo makanunayon kayo nga pagsuporta sa atong istasyon. Magampo ta. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum sa matag usan mo nining taknaa. Salamat nga imo kaming gitugyanan og mga talento, mga kinaiya nga maayo, mga kabtangan. Nawat po Diyos nga imo kining isilsil sa matag usan mo ka mga kasing-kasing ang paggamit ini nga talento, ang paggamit ini nga mga maayo nga mga kinaiya, ang paggamit sa mga kabtangan na hopna ng mga tugyan ngadto sa mga katawhan, paggamit sa duso sa imong pulong o paghimaya sa imong ngalan. Tanduga ang mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing o Diyos sa mga tawhan nga gilubong nila ang ilang mga talento. Gilubong nila ang ilang mga maayo nga mga kinaiya. Gilubong nila ang mga kabtangan nga ilang naangkon. Ila kininggi pasulabi ang ilang mga kaugalingon. Tangtanga o Diyos, kuha ang mga maot sa among mga kasing-kasing. Aron sa ingon, angayan kami nga tawgon imong mga anak o makahimo kami sa mga responsibilidad, obligasyon sa matug sa while nagpaabot mi sa imong kaduhang pagbalik. Hinaot pa, ikaw sa kanil magagiya ka na mo, magatabang, bawsanan magatandog sa mga kasing-kasing. Amo kin gitugyan, gisalig diha kanimo Dios ang tanan.
Mayong man ang kapasayloan sa mga tagsa-tagsa kakasaypanan. Sa ngalan gahom ni Jesus, kami nagahampo. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mo balik.